Sa istorya karon sa Ebanghelyo, tataw kaayo, klaro kaayo nga ang makasud sa langit dili diay ang dato kung dili ang kabus. Lingay imong tupad, ingna gusto ka madato? Ingna ba imong tupad ba? Na gusto ka? Mao may giistorya ni Kristo. Mausad ni ang kanunay isulti ni Kristo bisan sa eight Beatitudes. Katong teaching of Jesus in the Mount, niingon gyapon siya didto, "Bulahan kamong mga kabus kay inyo ang gingharian sa langit. Alaot kamong mga dato kay napahimuslan na ninyo ang kaharuhay dinhi sa kalibutan." Lain sa niyang panudlo kadto bitawng sa tong kuana, katong batanon nga dato kayo nya iyang giingnan, "Pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos." Nya niuli man tong batanon nga murag naguol. Ingon dayon si Kristo, "Pagkalisod sa usa ka dato sa pagsulod sa gingharian sa langit, mas maayo pas kamilyo, mas sayon pa kaysa kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato pagsulod sa ganghaan sa langit." Ngilingian sa usab imong tupad, ingna magdato ka? Lingia ba? Ang di man mo malingi, impirnohono na mong tanan. Oy, daghan kay nato magpahayahay matud pa sa unang pagbasa, "Alaot mong mga dato kamong nagpahayahay, nagtayhad-tayhad anang inyong mga nindot kaayong higdaanan, kanang mga nindot ninyong mga balay, siging kaon anang mga karnis baka, karnis karniro. Alaot gyud mo kamong siging inom, kaon ana. Alaot gyud mo kamong nagsigi og pahimos anang flood control scam. Alaot gyud mo, nindot kay mog mga sakyanan, nindot kay mog mga eroplano, mansions pay inyo, daghan kaayo, lain-laing lugar dinhi o gawas nasod. Alaot gyud mo." Yung sa may buhaton na to, mga igsoon, para dili ta maalaot sa buhaton? Wa mo kibaw? Pamalit mog slot. Hutda ninyo ang inyong kwarta og palit og slot aron kon mahurot na daghan kay mog treasures in heaven. Kay ang meaning aning atong slot, unsa gito'y meaning anang atong slot? Ang S, sacrifice; ang L, love; ang O, offering; ang T, treasure. Sacrifice for salvation, love for the church, for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Nganong mura mamugwa madasig? Wa mo malipay nga naa tay paagi sa pagpalit og pagkalangit? Si Lazaro, ang iyang gipangayo, gihandom didto sa pultahan sa dato, mumho. Nangandoy siyag mumho. Unsa man ang mumho? Slot. Ang mumho, slot man ang meaning ana. Kana bang usa ka bahin sa dako kag kanon gilungag sa kaldero. Ang kada lugas anang imong gilungag gitawag nag mumho. Mao sad na ang atong slot, daghan tag dako ta og kanang sana mga slots, daghan atong budget minilyon, pero kada slot mumho ra na tag 100 pesos. 100 pesos. Muna kung dili ka manghatag og mumho sa mas dato, sige kaon, wa gid niya tagaig mumho si Lazaro. Mao to'y nakapaimpirno niya kay wa siya nihatag og bisa na lang mumho. Nya kinsa maroy Lazaro sa atong dinhis parokya? Ang parokya. Kinsa may nagsigig sulti nga tagai taong kog mumho? Kinsa man? Kinsa man? Father Siano. Ako mao'y mouthpiece ni Lazaro nga mao ang atong parokya. Tagai taong kog mumho. Sige, ako mong tagaan og update ha. Pila na roy atong mumho nga nadawat og pila pay atong gikinahanglan. Og di gani gyud mo mohatag, mura mo kadtong dato, antos gyud mo sa kalayong way katapusan. O paminaw mo, mga dato. Ang atong grace or God's reward and complete elation, nakadawat na tag 61,962 ka slots, mga mumho ni, pero naa pay 638,038 ka mumho nga or slot nga available, tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 70 slot challenge nga tag 7,200 na say atong nadawat. Nya ang atong PPSC, katong atong para sa mga projects diri, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong mumho nga nadawat niabot nag 24,945. Nya ang ato pang available, 75,055 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 662 slot challenge nga tag 16,256 na sad ang atong nadawat. O pakpakan nato ang namalit nato og slots. Kamong namalit og slots, congratulations. Kamong gasige lag agi-agi ana mga lamisa diha nga namaligyag slot, nya wa sad mo'y palit-palit sa diha sa atong online og uban pa, bantay lang gyud mo. Mangayo gyud mo to sa tubig para sa inyong dila. Nilingay imong tupad. Ing na pila na ka mumho imong nahatag. Ing na ba? Pila na ka mumho imong nahatag sa simbahan? Ay, sige lang kagkaon diya. Nya, pasalamat sad ta kay naanay mga pledges ang ato dinhing Healy Funds, unom na na kabuok tungod na sa mga pledges ato na nang gipa-install. Unya, ang ato sad nga mga kneelers wa pa lang ma-deliver, pero ga-order na ta, upat ka buok diha para di na mo maglisod og luhod. Tag 42,000 to, kompleto na sad to sa pledges. Nya ang ato sad nga additional nga mga lingkuranan, 13 ka buok, tag 55,000, kompleto na sad sa mga pledges. Pero mao ni ang ato pang nadawat, percentage lang atong himuon. Ang Healy Funds, tag 443,000 na siya. Ang na remit nga pledges nga hinato, 31.13% pa. Wa pa kabot 50%, 40%. Ang pledges sa kneelers, tag 42,000, upat ka buok, 30.56% pa ang atong nadawat. Nya ang sa pledges sa mga pews nga 13 ka buok, tag 55,000, 18.24% pa ang atong nadawat. So makaabot lang tag 50%, 60%, nindot na kayo. Pero sige manighatag, good for 2 to 3 months man eh ang atong kaning mga pledges. Salamat kaayo. Nya atong niaging pila ka adlaw, nag-brown out ta dinhi og taas-taas, atong gisuwayag paandar ang atong kadtong karaan nga generator nga itom na kaignawong, wa kaabot og 30 minutes ni aso. Mao nang kuyawan kog nana sa niya sunod nga brown out, unya Domingo pa gyud, ni order na ta og generator 50 kVA brand new. Awa mo malipay. Anas Luyo. Ato nang gisuwayan ang hatag ro nato og energy ang atong bag-ong generator. Pero wa pa na mabayri. 700,000. Unya kanisang atong kamera dinhi, duha ka buok gi-install nya plus mga gadgets, worth sa nig mga around 100,000. So ato na lang i-combine 800,000 tanan. Naa sa tay pledge ani, special pledge nga walo ka buok tag 100,000. Mga 3 na ko kaadlaw sigig announce, wa jud ko kadawat. Wa pay ni pledge, pero thanks be to God, gabii diha na ni text nako ni pledge og usa ka 100,000. Ah, pakpak. Nya, gi-announce nako ganihang alas 6 nga misa, pagka alas 8 diha na sa niduol nako usa na sad ka 100,000. Ah, pakpak. So duha na kabuok. 6 na lang kabuok ang kuwang. First come, first serve. Anong katawa man mo? Wa di mo'y 100,000 diha. Mao na, depende na nas inyong desisyon. Ang ato lang nga kinahanglan gidi ay ta mo share. Si Dato na impierno kay wa man siya mo paambit ni Lazaro. Di man ang iyang pagkadato mo'y nakapaimpierno niya, ang iyang pagka-insensitive. Wa siya mo tabang ni Lazaro. Wa sad niya gipa-ospital nga napuno man ta tusnoka. May pang mga iro kay nitambal pang Lazaro, ilang gitilap-tilapan sa Lazaro. Namatay hinoon. Oh, open wounds ko to niya ang iro, naago nay rabies, di pagtilap sa iro, patay di Lazaro. Pero ang dato, bisag sige siya kaon, wa siya sakit, patay gyapon. Nga naman, na kolesterol. Giatake sa kasing-kasing kay sige magkaon. Sa dihang namatay na silang duha, diin man padong si Lazaro, didto siya sa langit. Unsa may iyang gitambungan sa langit? Kumbira. Kumbira. Wa nay hunong kaon, wa nay kasakit, wa nay sakit, wa nay nuka didto, wa na say kamatayon. Pero ang dato pagkamatay diin man padong didto sa kalayo nga way pagkapalong, ang iyang dila perti nagyong ugaha. Nya di na ra ba diay katabok, di na katabok ang nasa impyerno, di na katabok sa langit. Ang naa sa langit di sad katabok aron motabang sa taga-impyerno. Oy, nihangyo na lang ang dato, ingon ang dato, kung mao na amahan, paadtua las Lazaro sa among balay kay tuwa pa ko'y 5 ka igsuon nga murag impiernohonon sa kay tugnaw. Ingon sa dang Abraham, tuwa na mas Moises dito o mga propeta. Kinsa may representative ni Moises o mga propeta karong panahona? Ang simbahan. Kining atong giwali karon mao na ni ang mga propeta nga nagsulti nato. Nya unsa man? Maminaw mo o dili? Nya mosunod mo dili? Kibaw na mo hain si Lazaro. Kibaw na sad mo kung say ihatag ni Lazaro. Mumho lang, mumho, slatra. Nya tungod sad sa atong mga ginagmay og dinagko nga mga donations og tabang sa simbahan, ako mong tagaan og update or report, financial report sa atong 1 month operation, month of August 2025. Pag abot na mo diri, gadami adto og beginning balance kay nagdaman tag utang nga 70 million. So giapil na lang sa namugda ang remaining balance dito sa San Vicente nga igbabayad sa 70 million. Ang atong beginning balance 1,484,788 pesos and 34 centavos. Nya ang atong total nga cash receipts dinhis parokya for the month of August, donations o collections, niabot og 6,586,050 pesos and 36 centavos. Nya ang atong total cash disbursements, operating expenses og sa ato mga projects, niabot sa 5,825,000. 650 pesos and 70 centavos. So ang atong ending balance for the month of as of August 31, 2025 is 2,245,188. So pakpakan nato ang atong kaugalingon. Thanks be to God. Nganong nia maning mga millions? Tungod ni sa atong mga mumho nga gipaambit, no? Mahimo man ding milyon ang mga mumho, no? Ah, mura man gyapon mo galuya. Unya, padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. 268,000 ang atong subscribers as of today. Unya, kung magsige mo anig view, like, share og subscribe kada adlaw, nya di mo skip anang mga advertisements, makahatag gyud mo og daghang tabang sa atong mga kaigsuonan aron makadungog sila sa mga pulong sa Ginoo, nya posible nga magiyahan sila padong sa langit. Mao na share gyud, share. Unya maka-income sad ta ani. For the month of August, nadawat na nato a few days ago ang atong income sa YouTube for the month of August. Niabot kini og 231,000 kapin. So pakpakan nato ang YouTube sa paghatag og income nato. Pero kaning 231,000 kapin, wa jud ko'y gikuha ani bisan 1 centavo. Ako ning giremit sa atong kaning dinhi, part ni sa atong musod nga kwarta para sa atong charitable expenditures. Kining mga butanga, mga igsuon, ako ning gihisgutan tungod kay kung kitang tanan mubati sa panginahanglan sa simbahan o sa atong kaigsuonan, mahimo gid tang qualified to enter heaven. Pero magpakabutabungo lang ta sama atong dato, di gid ta kaadtog langit. Si Lazaro way reklamo sa iyang pagantos. Gani gi-share niya ang iyang bahandi. Unsa may bahandi ni Lazaro? Ang iyang mga nuka. Nuka ba? Lingya imong tupad ina nakasuway na ka nga ginuka ka. Ingna ko, no. Kana bang nuka ba? Kana mga bata pa ta, di ba? Nukaon man ta nagwayo. Kasuway mo ana. Kang Lazaro gikas o nga tiil puno iyang lawas. Pero mao to iyang wealth, ang iyang nuka. Unsa may iyang gihimo? Gi-share niya sa mga iro. Kay ang mga iro paborito kay na nilang nuka. O nang iro. Meaning, wa magpanagana si Lazaro pag-share. So kanang pagpaambit mao ginay makapalangit. Pero ang pagtigom ug ang pagdinaw mao ginay makapaimpierno. Naot unta ang ato sa mga government leaders nga mga corrupt pa kayo, makat-on unta sila sa pagsunod ni Lazaro. Mulikay unta sila sa kalayo sa impyerno. Katapusang lingi sa imong tupad, lingi ah. Ang di mo lingi, liwat sa dato. Ingna, ingna, kita bay angkon sa 100,000? Ingna. Ina atong tiwason og angkon ang 100,000. Oh, ana.